Manag sa man tolo? Manag friend. Pwede rasriyaan ang mga genders na ito? Yes, sir. Grabe ko, sir. Yung sir, kaya motudlo niya ko sa Piapi. Piapi National Elementary School. Char, bayi. Yes, bye. Baying ganahan. Bayang galan. Laki. Oo. Ang ganahan. Dili. Lalaki ko, sunod ba yung giyahan? Sa barkada, pila mo kabuok? Ubay-ubay. Barkada ni siya gikag eskwelahan. Yes. So mag-classmates pa di ay. Callmate unsa ang uban kay classmate. Tapok-tapok lang. Pero tulo naman man, wala man natapok. Ana, Okay, so yung patula kong surya. Joke ra to. Nangikan mo, ga. jogging. Katama. So sila ga jogging, ikaw. Ako natulog sa balay, giapas nilang duwa. Wait lang, kamaran duwang ga jogging o namilang ko yun? Pamiran to. Oh. Oh, wala overtime. Nananay tag-iya. Kisa may gatag-iya. Kanang gaito. To! Ikaw na nakatag-iya to niya. Schoolmate, classmate po to. Dili, kaila lang. Tunod ani niya, sige man jud milaag. So imong gi-ship-ship sila do or maragi pa pala ila? Ship. Ano pila na mo ka bulan? Wala pa nabot bulan. Pala pila kadlaw. 10 day? Ay, 10. Hindi mo siya. May 29. Wala siya kabalo. Anong kabalo ka? Ako may reason nga na. Ay, okay ka, may gasugod ato day, no? Kabalo na ka. Sa oras gano? 9:25 p.m. Oo, tawa. Through sa personal, kuan, online. Tara, online. So ikaw ni Bridge ani Nilando, aside sa ikaw may nagtunga-tunga ani nakailan na ka na niya or nakakita ba ka? Wala pa tunod ani. Pailainin mo sa personal? Kuan, katutong birthday sa among friend pod na gi-invite nako siya. Tapos mo na tong nagka-meet silang duwa. Tungod ra nako nagka-friend sila. Niya ikaw na ka. Wala. Ay wala. Padulong Ay ay. padulong pa. Ganahan ka ganahin mo ra bung in between sa relasyon. Kuan ra pod, same ra pod siya po'y bridge amon. Murag imo ra gisumbalik. Ang Siya ay first day yun. Until nga gikuan nako siya giship-ship nako sila. so, sa karon gila-ila pa. Yes, getting to know each other. Sa asa mo po mo ha? Silingan. Silingan po to din mo. Tas ikaw? Naan nguyab. Ay po nakabalo po ka. Ikaw Wala po. ko kabalo. Pero nay ga ship ani or murag iyaharap na sariling sikap. Sariling sikap ra niya. Sa panigikan po. Friend ako ni siya sa una grade 6. Nagtrabaho siya ron dire sa sa may tiyanggi dapit sa flower. And then murag ni approach siya nimo personally or murag online ra po. Online ra. Pila pa man ka kuan adlaw o bulan o nanguyab? Mga days pa. Kay unsa yang reason dagay? Na siya mga reasons nga nang gipaninghuan ka niya karon? Nito gancha pero di na ko ma-explain. Ikaw basig explain ka pa niya. Dili ko guys, ako kay lakin sa day laki. Lucky pa good. Ano sa mga? Ay, yung Dili, ay Mensahe sa inyo naninghuan nimo karon. ganahan ko sa personal. Patay ko sa kong auntie ani. Ay ko online ba siya sigira so far karon? Siya? Dili siya. Siya malo. Sorry. Oo, online siya. Mas better kung personal. Yes, mas better ang personal kay. Basta ganahan gyud ko personal, din ganahan ko first year mo kana ko kay makabalo akong parents. Yes, mas maayo po na makabalot ang ginikanan, no? Yes, sir. O ikaw, ako. sa imo hangi paninguhan. Ay, wala ko kabalo kung naboy chance or kuan or ano man good kay tighatag siya og signal pero like 50-50 ba? Mix signal. Lang di hatag siya og signal pero Kailangan siyang ikuan isa sa taas para mutaas ang signal. yes. Para mutubo ang bars. Sa akong crush karon. Crush, basta ang nihatag og her tie ay nako din ha as what I've said nga willing to wait ko nimo. Manaay chance or mawala man na. Muhulat ra ko nimo bisag pila para katuig na. Kay wala man sad ko gadali og RS din. Same man pud ta nga strict atong kuan family na. So mo wait ra ko. Unta dili ka ma-turn off nako kay kiyat bagod kay ni si Jul. Sorry di ay kung silosa kayo si Jul. Mara. Ay ikaw, mensahe sa imong na imong uya bro. Wa pa makabalo ako pamilya ya, dari pa lang. Uwi mo na ng problema. Ikaw naman ko nang utanan, ito ganar po sila tinuod. Dugo ko siya istorya. Sige siya ganto sa balay. Wala kabalo ang family nila pero kani Ala ka riya. ato sa balay. Para mag-bring og donut, flower, laag ang kabalo siyang family kay kuan na sila, friends ra sila. Kay abi ang family niya, ang iyang toyo is ako niya, di ay to siya. Dagan ang nakakabalaan. Pwede na nato ni hipuson. Oh. Saya mensahe sa. Sorry man, nakauyab ko karon og at sa ako papa sorry pod. Sa'yo naman niyan. Baka man noon. Nagsorry sa ako sunod. Minsahin ako say mo love. Sana malayo pa ni ato ang kuan. Map. Like di na ko mo konyo. Di na ako pasulti. Okay na ikat na chatot na. Cut na yan. Okay, shoutout na lang. Shoutout ko sa akong ex diya sa bako nga charot lang. Bitaw unta magtinarong na ka sa mga babae announce. Dili na ka manshit nila kay sakit pud baya. Sa akong nanguyab ron kay amping permis imong work and magulat ra ka. Shout out sa mga biker dira sunod mga Pixie og mga Grupo mo? campaign.
Di mo ka group. Kailan ako isa dira. Shoutout sa akong ex dira nga gisayangan ako nga nag-ghost na ako. Sayang kay kabay. Kana ra.